Naray suka dire. Ayay ang lamok ni duol makaon sa apil. Suka nga nay asin niya nay sili niya. Napte optional ay optional napte option dire sa tamo tuslod. Suka nga nay asin. Ay suka nga sili nga nay suka. Ay sili nga na ay asin. Mga onta. Ganahan ko aning bayabas katong gigahi ba. Kini isa. Kini sang gigahi atong kaan para salid ba. Gipusan ta ni kuan. Sili. Tubol ang labasan eh. Gapapuwa ang sili. Suka. Ano eh? Sila jual lami. Mas maayo bagoong no. Mas nice ni crunchy. Lamig gyud asin ug suka. Gikan ni sa miga sa akong mama, shout out ni Ani sa Campo Tres. Dahan kay biyabas dito niya. Katabong gimukbang nako nga iba insik dito putugikan gidadiri. Dagan kay bunga lang biyabas. Kagubkob kayo. Mas kami punya asin ug sili. Alamok ni kaon sa akong luyo. Ganahan jud ko mukaon diri kay ang ambience ba. Ambience. Bukid niya. Bayabas sa tungkan uno. Kanang kuan ba mga yuta-yuta ba. Look. Next. Lami tong bagoong. Sa? Bagoong ba? Nga si ang bagoong hang, no? Alam mo, kaon sa kuluyo. Nagmaniho. Mas nice ang asin ug sili. Mas okay ang suka tuba. Silver swam ni.
Ang iro. Uji. Uji. Hai. Tulo ako nakaon, busog ko. Ini daw. Hinog naman eh. Hinog. Bilang, gahe. Mangiho. Nanambal siya sa iyang kuan. Ni kaog sagbot na basta ang iro daw mo kaog sagbot, nanambal daw na sa iyang lawas. Kasi gibitok na nagpurga. No? Bitaw, mao ta ilo ingon nga. Basta ang iro mo kaon og dahon. Nanambal sa ilahang gibati, no? Matiksan ta dire. Karon pauli dito ko kay pambrief. Pambrief dito. Kita imong luso. Yang luso ang uyog. Ha! Ganahan siya mo appeal sa video. Mga gisa niya nang hinambing na bakilid kayo, maginod siya. Tukan. Busog ko. Upat ka buok. Ang lamok, may maniho. Ang lamok sa bukid ba? Last bite.